Pero di gid kalikayan na no. Apan siguro ang mga ginikanan wala po nang tan-aw og kadautan sa anak kundi nagtan-aw sila para sa kaayuhan. Apan dili lang nato masabtan kay Dili lang medyo nato napata sa matugkad linghod dayon. nga Oo. pangidaron. So lately siguro ug kita na po'y mahima nga himong ginikanan. So ato na nang masabtan. Nga ngano unsay rason ni mama, unsay rason ni papa nga favorite gud to niya siya nga anak. Mao gyud perminti Mm-mm. paluyuhan. Yes, oo. So karon mga ka-feelings na amantay na dungog na kay Ate Will kaganina no sa iyang pasiuna. Karon atong pahalapdan kadto nga na-mention ni Ate Will kagayina. Yes, no? Maayong hapon kanimo pat, no? Ang isip usa ka anak murag makarelate sab mi usahay sa imong feeling o nga gibati karon mga kahigwaos or mga kahiubos. So may bati sab mi ana no sa kami pay mga kami pay mga naa sa linghod nga pangidaron. So siguro ang sa imong ginikanan kining nalantaw siguro niya nga more responsible ka nga anak kaysa i-compare atong imong unsa man to manghod ba to niya or maguwang. Di ta Di ta maka-determine kay wala man ni mag-state no sa imasulat nga igsuon ra man siya. Kaya ang atong ginikanan mostly ang ginikanan gusto gyud nga i-equal ang pag-treat sa mga anak. Apan kung adunay mga rason behind no, reason behind nga nung hatagan og special treatment tong isa kay na ay need nga kinahanglan nga ipatcha up sa ginikanan aron dili siya maadto sa kaparautan or kaning kuan Ate Jane kanang mo adto mo samot ang iyahang mga nagkinahanglan pud siya atensyon sa ginikanan. So ang kita mga igsuon ko na sa mga yanong edad dili nato na siya masabtan. Apan kung kita magka mature na, sir nato na siya masabtan nga inana di ang tumong ni papa ug mama nga no. Kay ato naman na siyang ma-experience kung kita na ginikanan. Apan sa naapa ka sa edad nga medyo kulang pa sa pagpanabot. Murang mo feel ka Ate G, mo feel ta og selos, mo feel ta og kanang maingon nga gidaog-daog ta or mag-aligot ko ta ang buot. Apan naagiginikanan nga ina gid iyang nature Ate Jane. No, naagiginikanan pud nga naagi favoritism. Ila po nang nakuha o nasunod sa ila pong mga ginikanan kanhi di po nato sila mabasol. Kay ila na mga upbringing sa ilang pagkinabuhi before nga sila po'y mga bata pa. So carry forward ang problema, carry forward ang kinaiya. So inana, pero sa imo pat paningkamuti nga ang imong pagdala sa imong mga anak, imong ma-feel nga patas ang imong pag-treat sa ilaha kay ayaw ipasunod ang imong naagian nga mga kasinatian nga ikaw na sa puder sa imong ginikanan. Correct. Yes, kung makita man gina nato no kay ako na experience sa Jane nga medyo may feel ko nga ana mo-question ko sa akong kaugalingon nga anak ha ko nila nganong ako ra may permiso goon nganong ako ra may inana ba labi kadagha sa akong trabaho ila gamay ra labong katong naglaag-laag inig uli mukaon ra kana mga inana di nato na malikayan nga mo feel kita ana kay naapamanta sa edad nga medyo kanang kuan pa ba kanang sa ingon nga ana nga dili pa hamtong murag Hingkod. ang puti hingkod ba na Ate Jane murag ka na Dili hingkod kanang di ay mature, ang, di ba? ang hingkod mature Oo. ang kanang dili pa hingkod nakalimot ko unsay tawagan yano siguro yanong edad dili ko sure so inana nga na feel food na mo ang imong gibati isip usa ka anak apan sa karon sa akong sa akong nasayran lately na karon nagyud nga akong sumbat ng tahay sa akong mama ingon nga uy to ra imong pinanggang anak kana mangin ana mami siya gipasabot nami nga dili di ay so dili nako pinangga akong kasi akong inyong igsuon kun dili ang akong pagtan-aw sa inyo patas apan kay wala akong nakita nga wala na nagmahal niya or walay nagpangga niya or walay naghatag niya og kanang mga kaning atensyon or dugang nga mga tabang na iyang nakita nga wala gyoy kasandigan ang iyang
anak kay ang mga igsuon murag hate na siya sa mga buhat lagi nga dili maayo or kanang magpabuyag lagi kanang mayong mauli lang mo kaon. So masuko gyud pug ka igsuon no. Di ka malipay. So mo daw to yang gibuhat nga isip inahan dili niya kalikayan nga ang iyang anak walay nagmahal so siya na lang kunoy magmahal sa iyang anak. So murag touchy po kaayo no murag makahilaksab ka nga inana di ay. Makakonsensya Oo, makonsensya po di. Murag makonsensya ka uy nga inana di ay nga makarealize ka uy sayop di ay tong among pagtuo inana. So diha karon siguro pat imong manaon-naon nga ang imong igsuon ang ginahanglan og espesyal atensyon sa imong ginikanan. Basi na siya kinaiya nga kana bitaw magkuan bitaw Ate Jane kanang nagkinahanglan gyud siya og pag kanang tutok sa Nakatutok ginikanan. nga. Oo. Oo. So mo nang hatagan na lang siya unsay gusto sa imong mama o papa kay aron di na siya mo samot pagka mamahimo bang miserable ang iyang kinabuhi. Kay kung dili nila tutukan o dili nila hatagan og espesyal nga atensyon ang imong igsuon, basin mamahimong problema sa katilingban. So dili na to makita ang unsay tumong sa imong ginikanan. Apan kung inana gyud sa imong na feel nga different gyud no ang pagtratar sa imong ginikanan sa imuha. So insakto ang imong gibuhat nga magpalayo ka sa imong ginikanan kay naamang ginikanan pod nga inana ang kinaiya nga medyo dili gyud equal ang Patas. iyang pagtreat o sa mga anak nagyud pabor-pabor na mo nay atong ingon nga di pud nato sila mabasol kay ila po nang na-carry gikan sa ilang mga ginikanan mo na ilang na kuano nasunod so inana dai si mama mo man ni amo sa una so di ra ba nato sila madiktahan kay ang ginikanan ko ako'y magbuot dili pwede Mo'y nga nakapait. oh yes dili pwede nga kamo magbuot sa ako kay ako ang labaw di ba inana ng mga mentality sa unang panahon oo lahi na karon makumpara nato nga nabali na isa pa imo ang imong anak grabe na kadaghan di ba Ate Grabe Jane? ng balos. Yes. And then, according to expert na agid ni giingon no, according to study karon na yun, how to survive difficult parent, na agid na siya. Di gina mawa sa atong palibot o sa atong kuano, komunidad ka na agid mabilong ta na nga maglisod ka no, angkon ka ginikanan nga malisoron ang kinaiya. So number 1, naingon nga stay calm. So kalma lang. Ayaw lang pagpadala sa imong emosyon, no? Kay kung magpadala ka mo samot kaning maadto pug ka mahitong pawak pug ka sa dautan nga mga buhat Ate Jane. So ayaw pag pasagdi ang imong ginikanan nga na ay kanang mga kinaiya nga dili maayo gipakita sa imo. Apan ayaw pagpakita nga mobalos ka. Kana itong murag mag-hate bitaw ka Ate Magdumot, G. O oo. magdumot. Ayaw o ipakita sa imong ginikanan. Ayaw pud pagdumot kay dili na maayo no kay makasubak ta sa kabubuton sa Ginoo. So respect lang gihapon sa atong ginikanan bisag inaana sila kay dili man ta mahimong anak o dili ta mataw diri sa kalibutan kung wala sila. So mo na lang nang tigbabaw sa imong huna-huna pat no nga dili ka kabot sa imong nahimutangan karon nga naana po kay pamilya kung wala sila. Oh yes. Number 2, learn to accept your situation. So dawatan na lang no ang kamatuoran nga inana na gyud ka aron dili sakit sa imong kabubuton nga nahitabo sa imong kinabuhi. Then don't retaliate. So ayaw pagbalos o ayaw pagdumot sa ilaha. Kay mo manggid na inana na manggid sila so dawatan na lang ang kamatuoran. So number 4, look to your future with hope. So, ang imo na lang kaugmaon ang tanawa uban sa imong mga pagpaningkamot karon naningkamot man ka uban sa imong asawa. So, kana ang buhata. Ayaw na pagtan-aw sa imong ginikanan. Ayaw na pag kanang hangad or mag-hope pa ka nga tabangan ka or hatagan ka. Ayaw na naara sa ila kung muhatag sila sa imo. So, insakto na nga nagpalayo ka. Yes, and 5, believe in yourself. So, tuohi nga makaya nimo ang tanan. Ka pinaagi sa imong pagpaningkamot makatindog ka nga walay ginikanan.
Then 5, talk to someone you trust. So bisan ang imong asawa, ayaw ingon nga itago na nga pang hitabo sa imong kinabuhi kay kung imo nang dadon-dadon maghatag nagkabugat sa imong kasing-kasing no. Kabugat na sa imo hang magbuhatag na unay mo og kanang ma-depress noon ka or ma-stress, matingala na imong asawa masuko kag kalit o magbagot-bot kag kalit. Oo. Yes, o ipaggawas na, isumbong na sa imong asawa, isulti. Kaya ang asawa anda mo sabot. So, imo na siyang kuanan, pasidan-andaan nga, ayaw pag appeal kay ikaw, di ba, binilayira ka. So, pag sunod-sunod na lang magsunod na lang siya sa imo kung unsa imong desisyon para sa imong parents. Kay imo man na, no? So, mo ra to ang dapat nimo buhaton and then tan-awa ang imong kaugmaon para sa imong mga anak. So, ayaw muna ako iyon, ayaw ipasunod. Ang imong mga hate nga kinaiya sa imong ginikanan, ayaw ipasunod sa imong mga anak. Paningkamot nga imong matreat ang imong mga anak equal nga dili para sa imo ha kay lisod ng kinaiya nga kung unsay atong na-experience sa atong pagkabata ato pong ipa-experience sa atong mga anak. So dili na maayo. So ako kang ikuano mo ra to ako ikasulti sa imo nga insakto gyud nga managpalayo ka and then isulti ang imong problema sa imong asawa aron kamo duha ang maningkamot para sa inyong ugma. Mao. Kaya magkatambaya yung Yes, oo. So, daghang salamat Ate Will sa ako pod para sa ako na mention naman tanan halos ni Ate Will no ang mga ideya pod nga nasa akong hunahuna. Pero ako lang ikuan karon no nga maunay giingon nato nga dili nato pod makabot, dili nato matugkad ang paagi sa ang mga unique nga mga huna-huna or mga pamaagi sa mga ginikanan unsahon nila pagdala ang ilang mga anak no sa atong letter sender diri karon syempre isip mga anak makafeel tag yod no sa iyang naagian nga mobati tag kasuya mobati tag kanang medyo magselos ta nga something ingana di gyud na nato malikayan isip taw ra lagi ta normal sa ato nga mobati tag ingana makakita tag mga pamaagi nga ikumpara nato ang ilang pagtiratara sa ato og sa atong mga igsuon. Pero so sama na lagi sa akong na-mention, lain-lain og pamaagi ang ginikanan unsaon nila pag handle or pagtaguyod ang ilang mga anak. Ang pinakakuan lang yun nako no sa mga ingani nga klase kung naa may differences sa mga alang ni sa mga ginikanan no kung naa may differences between sa inyong mga anak naa may lain-lain nga diferensya nga medyo dili dayon maabsorb sa sa mga managsuon. Kung giunsa ninyo pagtratar ang pareha sa na-mention ni Ate Will no nga basin og mas nanginahanglan og special nga attention nga kinahanglan gyud tutukan. Granted butang nato ing ana gyud dili pud siya ingon healthy nga padayon ka nga mag-treat og ingana sa usa nimo ka anak nga nanginahanglan without explanation sa kadtong usapod. Unsay makaingon mo nga kani siya ligon kani siya kuan kanang kaya mag-independente kaya niya madala niya iyang kaugalingon samantala kaning usa weak kinahanglan og kuan nga butang tanaaing ana nga klase nga mga anak pero maun lagi na giingon dili nato malikayan nga mobati gid og kaselos kay sa una-una sa bata pareha man ming mga anak nganong ing ana man. Yes, correct. Ate Jane, hindi maiwasan. Inana gid imong feeling as anak. Yes, maura na yung panawagan nato na sa mga ginikanan din ha nga na ay mga ingana no. Dili man nato basta-basta maipasabot sa ilaha. At least na atay gamay nga pagkuan ba no nga effort nga atong gipaning kamutan nga bisan pa man dili nila maabsorb dayon na atay mga butang or mga pulong nga ato nang gihanay or gi-explicar sa ilaha. Di man na diha masabtan at least mawala magkaubos ka ng tendency nga modumot na hinuon sila sa ilang igsuon tungod at least nakakaton ka og kalig-on sa imong kaugalingon ning kamot ka magbarog para sa imong kaugalingon ug syempre na-prove pod nimo sa imong kaugalingon nga bisan pa man wala ang kanunay nga suporta sa imong ginikanan nakakaya ka og makabawi pod ka karon nga bisan pa
nanginahanglan ka og atensyon sa imong ginikanan, wala maihatag sa imo, at least gitagaan ka og asawa nga katambayayong pud nimo. Di ba? Ati Will, mao ni gingon nga. Yes. Every Mm. situation na agi reason. So usa na siguro sa ato nga kinahanglan makit-an, no, di man gyud nato ma-question kung unsa ang pamaagi sa mga ginikanan. Ang ato lang din ha is kung dili pa man galing ka ma-okay sa ingani na mo nga mga tambag sa imo, try to reach out sa imong ginikanan, ipaabot ang imong gibati kung nahiubos pa man galing gihapon ka, pero in a nice way pod nga take note nga sila karon na anapod sa taas-taas nga edad, so medyo sensitive na pod ang hinaot mi nga natabangan namo or napagaan namo ang imong gibati karon. Og siya nga quote for the day, alam din nag-ingon diri, to heal a wound you need to stop touching it. So sayod man ta kung unsa ang kasakit nga ato nga nabatian sa ilang mga pagtratar sa atoa or sa ilang mga gipa-feel sa atoa. So kita na lang ang mohanap og initiative, maghuna-huna kung unsa o nato paglikay nga dili na magpadayon ang kasakit nga ilang nahatag sa atoa, pinaagi sa paghuna-una og positibo kung unsa ang impact nga nahatag ana nila sa imuha, kung sa ilang negative nga pagtratar sa imo, unsay imong nakatunan para padayon ka nga manglibasog sa kinabuhi. Magkaroon na to paminawan ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Philippians 4:9 ang ingon, do and the God of peace shall be with you. So tinuod gina Ate Gino nga kung naglakaw ta o nagkinabuhi ta nga sinugtanon sa Ginoo, naagihatag ang Ginoo sa ato nga special peace sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kay kung naa ang Ginoo sa ato nagtuo ta niya or nagsalig ta niya, naagyud siya nag-uban nato. So gigasahan gyud ta niya sa peace of mind. Okay, wala naman tay igong oras, pero ni kapadayon kini nga tong programa, magdungog-dungog dapat kita og mangadlaw kauban sa atong ata sa kahanginan. Kini si Ate Will. Og kini si Ate G, nga atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.